Ug dining episode atong tubagon ang giingon sa usa ka born again pastora mahitungod sa mga patay. Ato siyang tanawon. Nga ibagay kitang mag-ampo sa mga patay, igsoon kalabanan karon sa mga tao, ginaampo nila ang mga tao nga nangamatay na. Pero sultihan tikaw, ang matuod, ang mga patay may nag-ampo sa imong karon. Igsoon ko magbasa ta sa storya ni Lazaro ug sa dato sa Lucas 16 verse 19 hangtod sa 32, whole chapter basaha. Igsoon makita nato dito nga ang dato mo'y nag-ampo ngadto sa amahan. Bingon siya, amahan, kung mahimo ipadala si Lazaro ngadto sa akong pamilya kay aduna ko'y 5 ka bukigsoon aron dili sila mahisama sa akong himutangan karon kay init kaayo dinhi. Buti pa sa bukigsoon sila may naghangyo karon sa Ginoo nga naa dapat ipadala ang Lord nga magwawali sa tibuok kalibutan para mawalihan ang ilang pamilya. Buti pa sa bukigsoon sa mga tao karon nga imperno, sa mga tao nga walay Ginoo sa kinabuhi kabulbak nga sila may nag-ampo sa imuha. Sila may nag-ampo sa mga buhi nga unta dili sila mabutang silang nahimutangan nga imperno nga balin pakainita. Igsoon biblikal, kung magbasa to sa Bible walay nakasulat dito nga dapat imong iampo ang mga patay. Hinuon karon igsoon ebidensya basahan Lucas 16:19 to 32. Igsoon mabasa nato diha ang mga patay mo nag-ampo natong mga buhi nga kinahanglan kita mapadalan ug magwawali para kita dili mahisama nila nga tuwa sila karon sa kalayo sa imperno. So base sa statement sa pastora sa born again, at least dunay duha ka butang nga atong paghisgutan niining maong episode. Una, katong iyang giingon nga ang mga patay hinuon nga tuwa sa imperno o kadto mga wala motuo Ginoo mo hinuon ang nag-ampo kanato nga mga buhi. Ang ikaduha niyang gisgutan nga wala daw sa Bible, dili daw mabasa sa balaang kasulatan nga mag-ampo kita sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan. So ato kining tubagon, sumala pod sa lamdag sa kahayag sa pulong sa Dios alang pod sa kasayuran sa maong pastora o sa atong mga televiewers. So ang una nato hisgutan katong iyang giingon nga ang mga tao nga walay Ginoo o tuwa sa imperno mo hinuon ang nag-ampo kanato mga buhi. O iya ka nang gikot sa kapitulo 16 sa San Lucas, diin ang taong dato nga gisilutan ngadto sa Hades sa kasakit sa kalayo, mihangyo ka Abraham nga dunay tawo nga gikan sa patay nga moanhi sa kalibutan aron magwali, aron maghinulsol kadto mga daotang sa ilang makasalanan. Pero dunay bungaw nga dili i-grant ang ilang mga hangyo ngadto sa Ginoo. Nganuman, giklaro kana dinhi sa Isaiah 59:2, unsa man ang kahimtang niadto mga tawo nga patay diha sa kahimtang sa patay sa grasyang makasantos. Mo kini ang atong mabasa dinhi sa Isaiah kapitulo 59 bersikulo 2 na nagkanayon. Ang inyong hinuong kalapasan mo'y nag-ulang kaninyo o sa inyong Diyos. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So klaro din sa balaang kasulatan nga nganong dili dunggon ang pag-ampo ni adtong naa sa kasalanan, mao kana ang nag-ulang. Mo nang sa San Lucas 16 dunay nag-ulang between sa taong dato o ka Abraham o ang ilang mga hangyo sa Ginoo dili nagayod pagatubagon sa Dios. So kana nagpahimug-at sa pamatuod nga kung kadtong gisilutan sa kalayo sa Hades, mag-ampo man gani kanato mga buhi, how much more pa kaha kadtong mga taong matarong o balaan kon mga santos nga tuwa na sa presensya sa Dios sa langit. O kana gipamatud-an mismo dinhi sa balaang kasulatan dinhi sa Revelation chapter 6 verses 9 to 11 dinhi sa The Bible in the Contemporary Language. Mo kini ang atong mabasa. I saw the souls of those killed because they had held firm in their witness to the word of God. They were gathered under the altar and cried out in loud prayers, "How long,
is true God, holy and true. How long before you step in and avenge our murders? So, kadto mga nangamatay tungod sa ilang pagwali sa pulong sa Ginoo, tuwa sila sa langit, nagampo sila sa Dios. So, klaro nga naagay gitawag intercession of the saints. So, sakto ang Katoliko nga ang mga santos nagampo sa Dios didto sa langit. Kung ipamatud-an ka din sa The King James Version 1611, kung ato mabasa din sa Revelation chapter 8 verse 2, atong matud-an nga ang mga santos nagampo didto sa langit. So mao kini ang giingon din sa Revelation chapter 8 verse 2. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer, and there was given unto him much incense, and he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. So klaro nga ang mga santo sa langit nagampo sila ngadto sa Dios. Kung ang tuwa sa kasakit sa silot nagampo, so unsa pagkaha kadtong tuwa nakauban sa presensya sa Ginoo. Ug di lang kay siya nagampo, nagdaig usab sila sa Ginoo. Mao kanang ato babasa usab dinhi sa Revelation chapter 19 verse 1, ug mao kini ang atong mabasa dinhi sa King James Version 16:11. And after these things I heard a great voice of much people in heaven, saying, Hallelujah! Salutation and glory and honor and power unto the Lord our God. So klaro sa atong nabasa sa Balang Kasulatan nga doon na nagyoy mga tao sa langit, mga santo nga nagampo o nagdaig sa Ginoo. So dili tinuod nga ang mga nangamatay naalang sila sa menteryo, kundi tuwa sila kauban sa Dios sa langit ug angay usab nga sangpiton ug duulan sa tao. So mala din sa Hebro kapitulo 12 bersikulo 22 ug 23 din sa ang Balaang Kasulatan nga dunay logo sa Seventh Adventist Church, mao kini ang atong babasa. Apan kamo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi, sa langitnon nga Jerusalem ug sa dili maisip nga mga manulunda nga nagtigom sa pagsadya ug sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan na hisulat sa talaan didto sa langit ug sa usa ka maghuhukom nga maong Dios sa tanan ug ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nangahimong hingpit. So mao kini sila ang mga santos nga tuwa sa langit kauban sa Dios, nangahimo na silang mga hingpit. Dumuol kamo ngadto sa Dios, ngadto sa mga anghel, ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nahimo nga hingpit. So sakto ang panudlo sa simbahang Katoliko nga ang mga santo sa langit nagampo sa atong Ginoo. Ug karon moadto kita sa giingon sa pastora nga wala kuno sa Balaang Kasulatan, dili kuno mabasa nga magampo ta o ilakip nato pag-ampo ang ato maminahal sa kinabuhi nga nangamatay. Tinuod ba ang giingon sa mga pastora? Ato kanang supalpalon pinaagi sa lamdag sa kahayag sa pulong sa Dios. Dinhi sa Nehemias 1:6 ato mabasa nga si Nehemias nagampo di lamang sa iyang kaugalingon nga sala kundi sa sala usab sa iyang mga katigulangan. Ug mao kini ang gipamulong ni Nehemias nga usa ka taong matinud-anon ngadto sa Dios. Mao kini ang ato mabasa dinhi sa Maayong Balita Biblia nga gihubad sa mga Protestante o mga Katoliko. Mao kini ang atong mabasa. Tanawa ako o patalinghugi ang pag-ampo nga sa adlaw o gabi gihimo ni ining imong alagad alang sa imong mga alagad ang katawhan sa Israel. Pasayloan taon kami sa among mga sala kanimo, ako
ug ang akong mga katigulangan nga kasala. Dinhi si Nehemias nga usa ka taong matinud-anon sa Dios nagampo dili lamang sa iyang kaugalingon nga sala kundi sa sala usab sa iyang mga katigulangan. Ang pangutana, kinsa man ang katigulangan nga gisgutan dinhi ni Nehemias? So atong tubagon sa Nehemias kapitulo 2 bersikulo 5 ug mao kini ang atong mabasa. O gingnan ko ang hari kun muuyon ka kamahalan, o kun maluoy ka kanako tuguti ako sa pag-adto sa Huda sa syudad nga gilubngan sa akong katigulangan aron ako kining tukuron pag-usab. So klaro nga ang katigulangan nga gisgutan ni Nehemias mao kadtong makatigulangan nga tuan na sa lubnganan. So klaro nga si Nehemias nagampo alang sa iyang mga minahal sa kinabuhi nga makatigulangan nga tuan na sa lubnganan. O bisan dinhi sa New Testament sa Bag-ong Tugon atong mapamatud-an nga bisan si San Pablo nagampo sa iyang higalang si Onesiporo. Ug mao kini atong mabasa dinhi sa 2 Timoteo 1:18 sa The Holy Bible Contemporary English Version ug mao kini ang atong mabasa. I pray that the Lord Jesus will ask God to show mercy to Onesiporos on the day of judgment. So klaro nga nagampo si San Pablo sa iyang minahal nga higala nga si Onesiporos nga kaluy-an unta sa adlaw sa paghukom. Nganuman kay si Onesiporos patay naman niining mga panahon. Ug bisan gani si William Barclay nga usa ka nabantog nga Protestant Bible scholar nagpamatuod nga kanang 2 Timoteo 1:18 usa kana kaklarong prueba sa pag-ampo sa mga patay. O kana iyang giklaro dinhi sa iyang libro nga The Daily Study Bible to the Letters to Timothy sa pahina 157 ug mao kini ang atong mabasa. It is clear that Paul was brought up in a way of belief, which saw in prayers of the dead, not a hateful but a lovely thing. Nga kung ato kining hubaron sa Binisaya, klaro nga si Pablo gi matuto sa paagi sa pagtuo nga nakita pinaagi sa pag-ampo alang sa mapatay, dili usa ka dulumtanan kundi usa ka nindot nga butang. So klaro kayo nga dunay prayer for the dead. Nganong mangita man ang mga laing tinuohan kung may mabasa ba nga prayer for the dead o moingon sila nga way mabasa sa Biblia? Kay ila man kanang gikuha dinhi sa balaan nga kasulatan. Kini og gikuptan mao ni ang The Holy Bible 1611. Mao ni ang pinakaunang bersyon protestante nga King James version. Ug mao kini ang atong mabasa dinhi sa 2 Maccabeos kapitulo 12 bersikulo 44 nga nagkanayon. For if he had not hoped that they that were slain should have risen again, it had been superfluous and vain to pray for the dead. So naay prayer for the dead, naay pag-ampo sa mga patay sa protestante nga King James Version 1611. Apan ang problema, ila na kanang gitanggal sa ilang King James karon nga 66 books. Mao nang daghan ng maprotestante nga wa nay kabangkaagan nga duna di ay pag-ampo sa mga patay. So klaro nga ang giingon sa pastora usa kana kabunga sa iyang pagkaignorante sa pulong sa balaang kasulatan.